Mga Salmo 145. O akong Diyos o Hari, isangyaw ko ang imong pagkagamhanan. Pasalamatan ko ikaw hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ikaw sa adlaw tanan, o daigon ko ikaw hangtod sa kahangturan. Gamhanan ang Ginoo ug angayan gayud, nga daigon siya, dili matukib ang iyang gahom. Daigon ang imong nabuhat sa tanang kaliwatan. Isangyaw nila ang mga buhat mong katingalahan. Isangyaw sa mga tao ang imong himaya o kahalangdon, o pamalandungan ko ang kahibulungan mong mga buhat. Isangyaw sa mga tao ang mga buhat mong katingalahan, o isaysay ko usab ang imong gahom. Ipanugilon nila ang imong kaayo ug mag-awit sila sa imong pagkamatarong. Mahigugmaon ug maluluyon ang Ginoo. Dili daling masuko ug puno sa gugmang walay paglubad. Maayo siya sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang binuhat. O Ginoo, modayeg kanimo ang tanan mong binuhat, ug magpasalamat kanimo ang tanan mong katawhan. Isangyaw nila ang himaya sa imong gingharian ug ang imong gahom, aron masayran sa mga tawo ang imong gamhanang mga buhat ug ang halandong mong himaya sa imong gingharian. Ang imong gingharian walay katapusan ug maghari ka hangtod sa kahangturan. Mutuman gayud ang Dios sa iyang mga saad, ug makita ang kamaayo niya diha sa tanan nga iyang gibuhat. Tabangan niya ang tanan nga anaa sa kalisdanan, ug lipayo niya ang tanan nga anaa sa kagul-anan. Ang tanang mga buhi malaumon nga nag-alagad kanimo, ug hatagan mo sila sa pagkaon nga ilang gikinahanglan. Hatagan mo sila sa ilang gikinahanglan ug tagbawon mo ang tanang binuhat. Matarong ang Ginoo sa tanan niyang buhaton, ug nagikan sa iyang kaluoy ang tanan niyang gibuhat. Ang Ginoo andam nga motubag sa tanan nga musangpit kaniya, kun matinud-anon ang ilang pagtawag kaniya. Hatagan niya sa tanan nilang gikinahanglan sila nga nagpasidungog kaniya. Tagdo niya ang ilang pagtuaw ug luwason niya sila. Panalipdan sa Ginoo ang tanan nga nahigugma kaniya, apan laglago niya ang mga daotan. Daigon ko kanunay ang Ginoo ug daigon unta ang balaan niyang ngalan hangtod sa kahangturan.